Oh, sige, pangutana na. Okay, mangutana ko nimo. Sige. Ay, mangutana ko nimo ha. On the spot, baga ko honest question. Kay sige man kag pang-question natong Biblias Katoliko, mga Codex Sinaiticus, amo aba na kami ba. Sige honest tubag. Kinsay translator aning New King James Version? Unsang tuigan ni na translate? Codex Sinaiticus gani No, sir. Ayaw ng Codex Sinaiticus. Dili na mo akong pangutana. Kay nang question kag Biblias Katoliko, mang-question ko aning Biblia nga inyong butangag logo. Kinsay translator aning New King James Version nga nay logo sa Seventh-day Adventist? Kanus ani na translate? Ang saman. Na, tanawa na, ungot. Kinsay translator aning Biblia nga New King James Version nga gibutangan og logo sa Seventh-day Adventist General Conference? Kinsay translator ani? Unya, asa man ni dapit unsang tuigan na translate na? Tiga na translate ka lang. Kinsay translator aning New King James Version og kanus ang tuigan ni na translate? Ka-research pa? Duha man katubag na answer. Conference. Directly answer. Oy na basta mo. Matubag lagi ko niya ayog sa palya sa mo dia tools resource in 2019 edition satellite Safi Kapilis. 2019 na siya. Sa 2019 ang akong pangutana ba kanang New King James Version diin man na publish kinsay publisher ana? Unya unsam nang tuigan na publish? Thomas Nilsson bro. Thomas, unsang tuiga? Unsang tuiga? 19 dito na bro. Awa na mo nagkasinabot na mo research. Nilsson. Okay, 1982. Thomas Nilsson. Okay, karon. Si Thomas Nilsson nga mao'y publisher ana. Lagi. Si Thomas Nilsson nga mao'y publisher ana, membro ba sa Seventh-day Adventist? Yes or no? O ayaw katawa. Pangutanon ka, ayaw katawa kay mahulog ka nagulay buot. Mura ka nagtala-tala, mangutana niya magkatawa-katawa ka. Mura ka nagtala-tala. Pangutana gali seryosong tubag. Kini ba si Nilsson kini ba si Nilsson Thomas Nilsson nga may publisher ani? Membro ba ni sa membro ba ni sa Seventh-day Adventist? Di mo klaro yung tingog. Lagi pa mura man ka ng robot. Mura robot ba ang imo ang tingog? Bro, kani ba si Thomas? Kani ba si Thomas Nilsson nga maoy publisher ani? Tama na eh. Nadunggan ko nimo wala. Oy. Kani ba si Thomas Nilsson nga publisher ani New King James Version? Membro. Bro, wala. Putol man bro. Sumangila. Hadlok yun yung pangutanon. Sa to, Nimrod. Si Nimrod. Si Thomas Nilsson ba nga mo'y publisher ani? Membro ba ni siya sa Seventh-day Adventist? Ang akong pangutana, kinis Thomas Nilsson nga mo'y publisher ani, membro ba na siya sa Seventh-day Adventist? Membro. Oh, membro siya dili. Putol manggod. Membro siya dili. Membro dili. Membro lagi, membro ba? Membro ba si Thomas Nilsson dili? Ga-research pa man di man ayaw sa pag-research sige pangutana ka na kondas pa to baga. Ga-research pa mang chat GPT ni pasumangil na og putol-putol signal kay gatay pa di ay undas pa to baga ko. Membro tayo imong pautanan. Membro tayo imong. Tubaga ko on the spot ba? Ayaw pag-search. Tubaga ko on the spot. Membro ba si Thomas Nilsson sa niining Seventh-day Adventist? Membro dili? Membro lagi nagkataga ra mangga oy. Ano sa mangga? Membro dili?
Dili gani membro. Dili, sige. Kay dili man siya membro aning Seventh-day Adventist, ang akong pangutana kay inyo man ning gibutangan og logo ang iyahang gipublish nga Biblia. Question: gitugtan ba mo ni Thomas Nelson nga mamutang og logo aning iyahang gipublish nga Biblia? Gitugtan mo wala? Samay putol-putol man na, oy. Oh. Kaklaro kay sa ko ang tubag ganina kung siya mangutana, wagi putol, pero ako'y nangutana, putol na dayon. Di bro, kalang putol-putol man siya bro. Si putol-putol. Di ni mo Yung bitaw, murong kasama ni. di mo maklaro niya maglisod kag type. Hindi maklaro yung tingog, kung sa to yung gingon nimo. Ang akong pangutana ka nangutana ka gaganina dulit kay akong microphone kusugay kong tingog tin-aw kayo diha. Magsapaw-sapaw pa ka. Karon ako'y mangutana putol-putol akong tingog. Ang akong pangutana mauni. Si Thomas Nelson kay di man dahil siya membro ng Seventh-day Adventist. Ang akong pangutana, gitagaan ba ni Thomas Nelson og authorization ang Seventh-day Adventist nga butangan ninyo nig logo ang iyang publisher? Gitagaan mo og authorization wala? On the spot, tubag, yes or no? Hoy, gatay pa ka? Lo. Gatay pa ka? Ilo. Hi. Lo. Oh, Putol-putol yung tingog lagi. okay, hinayon ako bro, hinayon ako para makasabot ka. Gitagaan ba mo og authorization? Normal man na siya bro. No, sir. Gitugutan ba mo ni Thomas Nelson nga butangan ninyog logo ang inyong ang iyang gi-publish nga Biblia? Gitugutan mo wala? Hoy. Wala man yung problema bro. Ako mo tanag problemado ba na? Gitugutan mo wala? Wala ginitugot siyempre. Kaya kung wala pa nitugot, di man na pwede. Ano? So, Nitugot. nitugot siya, nitugot. Na. Ginaoy, di sad mo. Okay, sige. Kung di lang pwede. Tagai ko letter, tagai ko karon dayon og letter of authorization nga ang Seventh-day Adventist General Conference gitugtan ni Nelson Thomas pagbutang og logo aning iyang gipublish nga Biblia. Sige. Tagai ko undas. Ni ChatGPT Ay, ChatGPT man dai na imong gisearch. Ang ingon nimo gitugtan. Nimo. Karon tagai kog letter of authorization gikan ni Nelson publisher. Gipirmahan ni Nelson Thomas nga gitugtan mo og butang ni inig logo aning iyang gipublish nga Biblia. Sige. Unsang tuiga na giisyu ni Thomas Nelson? Unsang bulan, tuig, pizza. Sige, go. Kay kung wala kay mahatag gabutang-butang ramog logo aning yang publish nga Biblia, tabla pay nangawat ninyog nangangkon. Ay mabasa gud na unsa di ka? Di bro, tagai ko og letter of authorization ha. Letter of authorization pinirmahan sa kumpanya ni Thomas Nelson nga ang Seventh-day Adventist Church gi-allow nga butangan og logo sa inyong simbahan ang iyang publish nga Biblia. Kay kung wala kay mahatag, nangawat mo, nangangkon mo sa dili inyong gipublish, ibutangan ninyong logo. Ang may katungod mo butang ang naglogo si Nelson Thomas sa iyang publisher kay siyagay yahan ng gama, yan ang publish. Karon namutang man mo ani.
Na ba mo'y certificate, letter of authorization pinirmahan ni Thomas Nelson na kining iyang gipublish nga New King James Version, butangan ninyo logo. Kay kung wala, tabla pa'y nangawat ninyo nangangkon na. Gibasa diri ako, ingon diri ako. Kinahanglan tanaw ng ilang mga trademark o sa kapal. Sa trademark, kinahanglan di man na maobro. Letter of authorization pinirmahan ni Thomas Nelson nga kamong mga General Conference nga 70 Adventist gitugtan mo butang og logo sa iyahang gipublish nga Biblia. Dito na sa dito ano kung may pangitaan ni mo. No, natural. Natural kay nganong namutang mo ana, ingon ka ga gitugtan mo. Sige tagay imidaan. Kay namutang mo ingon ana nya wa mo gitugtan, nangawat mo siyahang gipublish. Inyong giangkon nga inyo ha. Mura ba na anay ba bro? Mura ana. Kami bro dili mi mamutang og logo sa Catholic Church. Kung dili amo ang publish. Wala na mo gitugot. Mangguna. Mut-mut raman imong dagway. Sige, bot-bot. Tanawa, sige kang question anang Biblia sa Katoliko. Otro, masada mong questionable. Lukop, wala mong pambutang. Next question. Walay nahatag. Walay nahatag. Kanus-a, huwag na kay matag. Kanus-a man na gitugot ni Thomas Nelson. Unsang tuiga gitugtan mo, pinirmahan jud niya ha, nga I, Thomas Nelson, give the authority to the 70 Adventist Church to put their logo into my translation Bible and publish it ana kana kay murag sure jud ko nga ug wala kay katungod ana bro murag kag hacker gasigi kag pangilo ga na dili imong Facebook page mutang kag profile picture nimo hacker ka uy sige walay mahatag itlog wala ni itlog zero module ani zero. Next question. Kaning New International Version kanus ana na publish og kinsay publisher ana? Bro na may mabasa diri bro. Editorial. Wala lagi ka ng editorial. Dili lagi ko mangita ng editorial. Dili editorial akong gipangita. Yama naman lang ka oy. Saan namin taong ka oy? Sige, question anong codex Sinaiticus? Na, otron po din yung questionable din ninyo ha. Jesus ko Ginoo. Sige, pangilabot aning mga translations Katoliko, kaning gipang-compile sa Katoliko. Sige, question. Pero una diyan gi-question ako sa Jesus questionable din ni. Sunod na po. Umalikan. Barangay jo mo mag-abot aning ipabarangay jo kang Thomas Nelson unsa man inyo man gibutang ang logo ni akong gipublish sa Biblia. Nanghid mo nako? Nanghid mo? Anaon ka? Mapay ito na gipalong na mapailan jud kag